Sa Ebanghelyo tataw kayo nga dili tanang mga maayo natong mga buhat kanunay magbunga og kaayo. Tinuod ang kaayo musangput ngadto sa kaayo apan diha usahay sa proseso tan-awon kini sa uban nga dautan. Maayo ang gihimo ni Jesus, giayo ang mga masakiton, gipahawa ang mga yawa, apan alang sa mga Pariseo magtutudlo sa balaod, kini siya usa lamang kapagpadayag nga paglingla sa tao kay ang tinuod alang kanila kuno si Jesus mao ang hari sa mga yawa. Kini usa lang ka drama sa kinabuhi nga diin maingon ta nga mura siya og gibutang sa usa ka script aron lamang makumbinsi nga siya gayud ang Mesiyas, siya gayud pinadala sa Dios. Apan walay duda mga igsoon alang kanato nga kini usa lamang ka accusation, usa lamang ka pagbutang-butang nila to discredit Jesus of His great works. Busa kini kanunay usa ka maayong panalaminan sa atong kinabuhi nga diin kung kita musaksi diha ni Kristo maunsa o unsa man ang bukasyon nga atong puy-an o atong gihuptan, dili tanan maka-please o dili kita maka-please sa tanan. Kundili naagyoy mo kontra bisa nagunsa kaayo ang imong gibuhat. Uban niya na, ang dakong pangutana, kita ba magapadayon sa pagbuhat o maayo? Kita ba magapadayon sa pagsunod kang Kristo? Kita ba magapadayon sa pagsaksi kang Kristo? Kana ang nindot nga pangutana diin atong makita o atong aninawon sa atong kaugalingon nga di ay ang kamatuuran sa atong kinabuhi. Dili kung kita naghatag bagkalipay sa tanan, kundili kita ba nagbuhat sa kabubuton sa amahan. Kay kung mabuhat kita sa kabubuton sa amahan, dako kayo ang kamatuuran nga kining kabubuton niya dili gayud makapalipay sa kalibutan. Kundili usahay makadala og kadaot, kalain, kasakit ngadto sa uban. Apan kana ang atong pamalandungan nga kung ang atong bukasyon alang lang nining kalibutana nan atong daygon ang tanan pinaagi sa atong bukasyon. Apan kung ang bukasyon atong gitan-aw alang gayon sa paghimaya sa amahan, alang gayon sa pagsunod sa kabubuton sa amahan, nan andam kita nga dili malipay ang tanan sa kalibutan diha kanato. Kundili atong mahatagan o dakong pagtagad o pagbarog nga ang atong bukasyon alang yun sa kahimayaan sa Dios o dili alang sa popularity sa atong kaugalingon niining kalibutan. Unta mga igsuon, mao kini ang atong iampok. Dili lamang ngadto sa mga musulod sa bukasyon, kadtong umaabot nga mga magminyo, kadtong umaabot nga mahimong madre, mahimong pari, kundili mismo kanato nga naana sa maong bukasyon nga unta kita mubarog diha sa maong mga buhat sa Dios. Kay ang uyugon pag-ayo niining maong mga panahuna, dili katong musuluray pa, kundili katong naana sa sulod. Uyugon nga hangtod kita usahay
mapukan o matumpawak sa atong mga bukasyon nga atong gipuy-an. Busa, ang atong pag-ampo matag Lunes para sa bukasyon, dili lang ngadto sa mga sumuluray pa nga mulahutay sila, kundi kadtong naa na sa sulod, sama atong mga minyo na, no? Sama niya atong mga profess nga mga madre o brothers na, sama atong mga naordinahan ng mga pari, labi na katong nahimong mga obispo. Nga naman, dinhi gayud ang pagtayog nga usahay tan-awon kita nga iya kita sa demonyo ug dili iya kang Kristo tungod kay wa kita nakahatag og kalipay og pagsunod sa gusto sa uban. So, kana ang atong i-focus sa atong pag-ampo karon. Ang paglahutay sa mga ni sanong, ni tubag, sa bukasyon nga gitawag o gitawag ni Kristo sa ilang kinabuhi, nga unta sila magmalahutayon sa pagbarog sa ilang mga tagsa-tagsa kabukasyon alang sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Bisag tawgon pa sila nga Beelzebul, no? Nga yawa diha sa ilang kinabuhi tungod og alang kang Kristo. Ginoong Hesus, lig-una kami sa among pagsunod kanimo. Amen.